Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Nining adlaw lain na usab nga magtatampo ang salmot sa atoang sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Ug kining higayuna gikan kini ni Julius sa may Invercargill area. Nga matod pa niya, attorney, maayong buntag. Sakto ka, buntag pag yun adlaw. Og attorney, ayaw litok ang tanan akong pangalan pagproteher usab sa akong banay. Kasabot ko niya na Julius o kining mga pangan nga Julius, pwede man imong pangan, pwede sa nigdili kay daghan man kay na nag-iya na mga pangana. Pandita lang na kumpletohon in kaso og imo ginangan. Na, ang imong suliran matud pa nimo, gi-aresto ka og nakonbikto. Niadtong duna mo'y kalingawan atong Pasko. Unya nakainom kag jutay. Jutay. Ibaw na ko ng jutay, Julius. Jutay. Jutay na lang aron malumos. Giaresto ako o nakumbikto sa district court sa drunk driving o gi-cancelar usab ang ako ang driver's license. Unsa may akong mabuhat niini, attorney, nga ingon ini naman ang akong gidangatan. Daghang salamat, attorney, og hinaot ko nga hatag ka kanako og igong hunahuna. At tinuod na, Julius, nga moabot ra gyud ning mga higayon sa atong kinabuhi nga wa na to damha. Sama niya nang imong giingon nga nagkalingaw mo o didto sa inyong kalingawan adunay ginagmayng inom-inom o sa pagtuo nga maayo rang iuli makamaniho gihapon, makadaag gihapon sa nobela. Lagi ang mga Bisaya do na may mga pamaagi nga dili mo angkon. Mo ko hubog ba? Nakaladok lag gamay. Nakahigop lag jutay. Na, gumikan ini, naatlan ka o aresto ka. Gipasakahan ka kaso unya nakumbikto ka sa district court. Kalabanan nini makumbikto man drunk driving kay inigsuta na sa alcohol level nga nasa imong lawas. Musaylo na gani sa legal nga hutong. Sa unsaon pa nimo kisi-kisi dito sukmanan. Wa kay depensa, di ka kaproyba og emergency, di ka kaproyba nga ikaw gipugos ka o guban pa, so kumbikto gyud kanya. Pandili na mo imong suliran, sa akong pagsabot, mao ang imong driver's license nga gi-cancel. Akong pagsabot nga kung makancel ang imong driver's license, di ka usab ka trabaho. Kay dinhi og ang imong trabahoan layo-layo sa imuhang nahimutangan, di ka kaabot dito lakto na nimo. O ang imong pangutanaon sa may imong mabuhat. Ang akong tubag usara niini. Tanan ining pangutana nga ingon ini kanunay man ning kaso ang drunk driving sa New Zealand. Labi na og naay mga kalingawan. Unya hibaw sa mga pulis og asa ni
agi ng mga tao nakaladok atom sa sila maghuwat na unsa may mong mabuhat mo apply ka lang sa korte diin man korteha dito sa district court mo apply ka dito og limited license application for limited license. Ang limited license mao ang paghatag kanimo driver's license nga limitado gikan sa order sa korte aron ka makadrive og balik sa imong sakyanan sa limitado nga ruta, sa limitado nga oras ug sa ubang kondisyon sama sa paglag sa imong or pagtala sa imong mga biyahe o imong pasahero. Ang imong iprueba dito sa imong application for limited license sa hukmanan mao ang gitawag og extreme hardship alang kanimo mabugat nga kalisdanan o adunay hardship dunay kalisdanan igong kalisdanan sa imong employer diin ka nagtrabaho or sa imong banay kini sayon rang iprueba kung ang imong employer or ang imong amo atag kanimong suporta. Ang application for limited license taptapan sa gitawag og affidavit of support sa kana ka affidavit na deklarasyon kana sa gikan sa imong amo nga kinahanglanon gayud kang mo trabaho o kinahanglanon nga padayon ang imong pagmaneho isip kalabutan sa imong trabaho. Ug imo sang iprueba didto ang affidavit gikan sa imong pamilya, sa imong banay, sama ron sa imong asawa nga imong ihatod or imong kwaon ang mga bata or imong bisitahon or ang mga kinikanan or hatod kuha padung ngadto sa ospital sa mga masakiton nimong kabanay. So ingon ana ang tono sa application sa limited license. Wala na kay kahigayunan nga questionon pa nimo ang conviction sa korte. Dili na uso din sa New Zealand nga ingon na mura na siya nilawgaw nga pamaagi sa balaod nga to anay desisyon o niya imo na siyang questionon. Questionon na nimo din nga tuslaing hukmanan legal question na dili tong questions of facts na murag mag-istukada na dito sa taas nga hukmanan dito sa higher court mag-istukada na mahitungod sa balaod so anto na ang lantugi dito kahulugan sa balaod dili itong mga nangahitabo dito panahon nga hubog ka ba o dili ba dili na nadad-on dito sa taas nga hukmanan. So ang atong mabuhat ni ana mao ang pag-apply og limited license sa hukmanan diin didto ka gikumbikto. Og ang limited license taptapan kana sa affidavit of support gikan sa imong amo o di ba membro sa imong kabanay aron ka makabalik sa pagmaneho sa sakyanan base ang dili tiaw kalisdanan isip hatod kuha sa bisan asang mga destinasyon. Hinaot ko nga naghatag kini kanimo og lamdag ug kasayuran ug hinaot ko nga nakakat-on ka usab sa pagtulunan sa nahitabo kanimo. Ayaw na nag-usba undong. So hangtod sa sunod higayon kini ang inyong manlalaban ug abogado sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand si Paul Alforque moingon daghang salamat sa inyong pagsunod ining ato ang hugna sa sayranan sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand o daghang salamat hangtod sa sunod higayon.